Mga auntie, kumusta ug maayong hapon kaninyong tanan. So for today's video, lain na pud usab nga higayon ang ako ang mahimoag content. So ubay-ubay na gid ang nag-message nako. Naa na siya sa maghapit na siya mag 800 ka message sa akong messenger sa mga paagi to siya sa mga tawo or kasinatian. So sa kadaghanon pero gipaninguha gid nako nga matagaan ako og panahon tanan. So nasapawan man siya ang unang mga chat pero ang pinakailalo mo pud akong ginauna. So karon mga kaante lahi na pud usab nga kasinatian sa kinabuhi gikan na pud usab ni Ma'am Carol from Kumalarang. So sa tanang taga Kumalarang, shout out ini tanan og maayong hapon or maayong udto. So sa dili pa nako pagasugdan ang maong kaagi, so palihog sa ako sa pag subscribe sa ako ang page ang medyo maldita ingon usab ang ako ang official account ang Inday Palaypay. So salamat pod kaayo sa mga ning subscribe sa ako ang YouTube channel ang Inday Palaypay TV Vlog. Daghan kay salamat mga kaante. So salamat usab kaayo sa mga ning follow sa ako as ako ang page ingon usab sa ako ang Facebook. So kani siya mga kaante, so lirani gikan ni Ma'am Carol sa Kumalarang. Hi ate, kumusta og maayong buntag? Una sa tanan gusto ko magpasalamat diha nimo gumikan kay isa ko nga tagalantaw sa mga post nimo og maong nahagit ko sa pagpadala. Ako di ay si Carol, 21 years old, kasamtangan og nagpuyo sa Kumalarang. May isa ka anak na usab ako og buwag me sa ako ang bana ate. Sa karon aduna nay nanguyab kanako, tawgo na lang nato sa pangalan nga Ramon. 25 years old og unsay kakulangon sa amahan sa bata ginahatag usab niya sama sa financial og ang nakaapan wala koy gugma ngadto niya og ang isa usab nga nanguyab nako ate tawgo na lang nato sa ngalan nga Rumnik, 23 years old. May kaya ate dili man tantong kwartahan pero may igong kwarta ang ilang pamilya ate. Nakagusto ko niya apan wala kini magustuhe sa akong pamilya kay kuno may pagkahambog unya kusog usab manugal ate. Isa pa ate maong dili pod ganahan akong pamilya niya, gumikan pod kay matapobre ang iyang pamilya. Palihog tambagi ko og daghan kaayong salamat inyong ubos nga magtatampo, Ma'am Carol of Kumalarang. So sa tanan taga Kumalarang og nimo usab Ma'am Carol, so pasensya kaayo kay murag dugay-dugay pila gyud ka siguro mag semana na ba o magbulan or hapit na magbulan nga wala ko kabuhat og content. So kanimo Ma'am Carol akong ika-advise una nimo didto sa imuha sa sigurong situation dinha sa imong anak ug sa imuhang ex bana. So ako maistorya sa tanang pong managtiayon o magbuwag man gani mo sa inyong bana or sa inyong asawa baron, ayaw mo sa pagkalimot sa pagsustento sa financial ngadto sa bata kay mao gyud nay dakong importante dili nato pwede wan-on ang sustento nato sa ato ang anak kay kinahanglan kay na nila labi pa ang inyong anak ug estudyante manginahanglan gyud nag financial para sa ilahang kaugmaon. So kung dili man magkasinabtanay managtiayon o mahulog man gyud nga mabuwag kay dili na magkasinabtanay, dili na gyud mahilot. So maskin og wala na mo sustento sa inyong bana o sa inyong asawa baron, basta ang bata dili gyud ninyo kalimtan sa paghatag sa tabang o sa financial kay mawa na gani ang ilahang maguba na gani ang pamilya niya pagkahuman apil ang financial mawala pa gyud. So dito ta kay Sir Ramon, Ma'am Carol, ako maestra ni Sir Ramon, ang gugma Ma'am Carol dili man na nimo diha dayon makita nga nahigugma na dayon kaniya.
sa laktod hinay-hinay nimo na siya makita sa imong kaugalingon nga nahigugma na ka ngadto sa usa ka tawo nga ang importante Ma'am Carol naay potential ang nanguyab nimo. Naay potential si Sir Romnick nganha sa imuha gumikan kay andam siya musalo sa responsibilidad dinha sa imuhang anak, no? Kung maskin karon man gani sa mas imong giingon maghatagan siya og financial dinha sa imong anak pero nanguyab pa lang siya nimo. So dili man siguro kada adlaw pero siguro kada manguyab siya dinha nimo moduhol guro siya og gamayng kantidad para sa imuhang anak pero at least dako ka ng tabang ngadto sa iyaha. So ingon ana Ma'am Carol, hunaon jud mo sa makadaghan once maminyo ka kinahanglan kung maminyo man ka magkabaton man ka og laing pamilya or laing anak sa imuhang mahimong uyab sa imuhang mahimong bana dili gud pwede Ma'am Carol nga masalikway nimo ang imuhang daan nga anak kay manghuna-hunaon Ma'am Carol nga wala siya papa ikaw na lang ang naa siya so mauna nga maskin pag maminyo ka Ma'am Carol dapat imuha gihapong suportaan sa tanang lihok dili lang imong kaugaling imong hunaon og dili pati ang iyang kaugalingon kay anak man na nimo wala na may tarong iyang papa so ikaw na lang gyud ang iyahang masaligan. So Ma'am Carol ingon ana kay Sir Ramon sa akong nakita okay man siya kay ang gugma Ma'am Carol matudluan raman nato ang matudluan raman ato ang kasing-kasing nga makigugma tangad sa usa ka tawo ilabi na kung gugmahan ang imong uyab ngadto sa imuha at timado ka sa iyaha dayon dili imposible mahigugma usab ka ngadto sa iyaha pag abot sa adlaw. So dito ta kay Romnick, so Romnick oo sa ako pa maingon ngadto sa iyaha dili man jud ko pwede mo ingon nga did si Sir Romnick ang pakasli si Ramon ang pakasli uyabon or sugton or unsa dinha pero ako ma-advise nimo Ma'am Carol no kay maskin pag imong pamilya basta ikaw man gid ang magbuot ikaw ang magdesisyon sa imong kinabuhi kay imuha man ang kinabuhi maskin imong pamilya kung gusto nimo dili kana makababag sa imong kalipay so ikaw gihapon ang masunod para sa ako maistorya ni Sir Romnick una sa tanan sugarol siya pag naa siya kwarta madali ra pod mapawang niya gumikan ang sugal pwede ka mudaog pwede pod ka mapildi. So kung mudaog siya dito sa sugal, gamay ra ang iyahang daog kumpara sa iyahang pildi. No, kay wala pay sugal Ma'am Carol nga wado mo mubulahan jud ka sa umaabot nga ugma. Kasagara sa sugal Ma'am Carol, mawanig yun kung unsa may kabtangan nga naa sa inyo sa panahon nga kamo gyud ay mag-uban. Then ingon ana pod Ma'am Carol, syempre kunong karon kay mong nailang kana si Sir Romnick nga sugarol, so dili pod siya layo mahitabo dinha sa inyo sa panahon kung kamoy magdayon nga maora pod nay hinungdan nga magkabuwag gihapon mo gumikan kay mobadlong man gyud ka kay sugarol siya labi na og magkaanak na mo. So ingon ana lang Ma'am Carol, walay nada ang tawo nga sugarol kay dili siya maayong ehemplo or walay tarong kaugmaon basta tawo nga sugarol kay labi na kanang lulong na sa sugal okay lang ang mga tao nga sugarol pero kahibalo sila mo balanse sa ilahang income pero og wala na gani income kada buntag din sige pag sugal dili na lang pod so pasintabi sa tanan nanugal dili tanan pero kadalasan or although nahitabo gid na siya ingon ana no dayon ingon ana lang kung balanseyon nimo sa makadaghan ang pamilya sa laki ang imong pamilya kay dili pwede nga ikaw lang maay masunod sa tanan dayon ang pamilya sa laki ang pamilya nimo walay tarong relationship so mao na gitawag og toxic relation so kay labad ba na sa ulo sakit sa ulo kay ang pamilya wala makagusto dito sa pika so ana ba dayon naa kay madungog gamay istorya mahiubos imong family na mahiubos ang family mahiubos sa dito sa pikas murag komplikado ang inyong panag-uyab ug siya imuhang mauyab Ma'am Carol. So sa makadaghan balansehon ni taman. Dili man ta manginahanglan nga didto na ta dayon pero wala imposible kung kamo pod magkadayon ni Sir Ramon nga maningkamot mo both dili imposible nga mo ginhawa pod ang inyong kinabuhi Ma'am Carol.
So maora to, daghan kayong salamat. So shout out sa tanan taga Kumalarang ug maayong hapon ninyong tanan or udto baron. So salamat kaayo sa inyohang paglantaw. So ay mo sa pagkalimot sa pag-follow sa ako ang page ang Medyo Maldita ug imong usab sa pag-subscribe sa akong YouTube channel ug of course i-follow sab ko ninyo sa ako ang ah, official ang Inday Palaypay. So maora to siya. Bye-bye and God bless sa inyong tanan.